Sus, gupahan na dyan ako eh. Ma! Oh, Kanang, gwapa na ko, ma? sus, tinang kupahan mo. Tinang liwatan mo nako. Si pagwapa. Sus, be, ani mo ma, nagpagwapa ko. Oy, kay mo anhit ako. Iya, Sus, nakahiyang nga perting manyakisag dagway. Sus, ambot lang. Pagbantay-bantay gid ato kay sus, saon lang. Manyakis bagod mo, oy, nga. Kamanyak og dagway ato sus naong palanggan. Ang mangambot na lang gid ko. May pag-imo kong tabangan diri gunas tong uma. Na napay atong payag wa mabungbong eh. Ang bongbong gilupad sa bagyong udit. Sus, imuha na trabaho. Dira, oy, imo kung di ko kanon. Diha na ka kay alam mo una ko kanang hawan. Sus ning anak ka. Sige pagwapa. Sige pagwapa, sige paabot itong iyang uyab nga manya kayo. Ako mo, kumpiyansaan bata awa na ka. Kay, basing abot ron yung uyab, may ning padulan. Guwapo na kay ko. Uwan rin bada. Ya. Nakita meron sa ko ang my love dito sa ilang balay. Mamisita ko kay may sabot na mo gabi eh. Isog ra ba kina iyang mama? Nawayon pagi kay iyang mama. Ang importante magkita, makapamimisita ko kay haron nga mahibaw-an ako nga naibustang ang armes kong uyab. Pastang inahan lami sad. At tuon ako to. Timing kayo kay bugdor ba ito iya? Ang inahan. Naglingkod. Wow! Nagwapang isa ko ang palangga, oy. Ang inahan ay nagbuna. Ibot-ibot ang sagbot. Asa inahan ah. Pag-uwi ko. Ang inahan, kay ko ano. Gwapa yun ang anak ko. Bangkusan din ko anak. My love. Kaya ginawa, nagpagwapa. Ang inahan sad. Lutag nilang duha. Sus, dugaya sad niya akong uyab, oy. Ma, okay ra ka dira? Oh, okay ra. Perting inita. Guna. Aw, init man di ay, sa diri, oy, pasilong sa kainit kayo. Oh, dito no. Perting inita. Away sa ko eh. Ma, gwapa na gid ko, ma. Na sus naong palanggaan aking manya ka bisig usa ko lang mabuntis ka ato nga bisig ko salig itaw atong nagwaya itaw ang uyab itaw oy Sus, si mama, di ko, dili, ano dito pa. alis to bitaw ha padaka atong uyab Dili lagi, ma. Aw, dara day, ma. Langga. Ay, langga. ano ron Ginoo ko Ay, mayong udto diha manding. ibanding pakusa manyak mana imong uyab day sus Pwede ko mo. sus magguwang pa man itaw ko banding-banding ka ako Ay, set lagi anak. Manding siya. Ga, ano siya ga? Mani, manda. Oh, mama na ko ga. maano imong uyab sus Ginoo ko intawon mana imong uyab Pwede ta mag-istorya ga? Kita Oh, pwede, lingkod pwede, diri ka. pwede manding. Mag-istorya may manding. May istorya may manding o kanang mga malami ba kay na makadungog ka niya maganahan sa tuloy ka.
akong manyak kag panagwa in town. Anong manyak man nga? Wala pa mong gani ko kahikap anak ni mo. In town. Di ba lang gano? Huwag pagig ko kahikap ni mo. Bisig tumuin lang sa imong balhibo sa buhok. O sige, pag istorya lagi pero maminaw ko kayo. Wa ko sali ganang yung naong oy. Ya, okay ra ka lang nga. Maminaw si... Dire ra ko. Mama Maminaw ni ko. Ah, bahala Maminaw ko. mo si mama ga oy. Maminaw ko ninyo sa inyong istoryahan. Ato pa. Pwede na malingkod. Bisig layo dito amo ang lugarangga. Reha man sa tabukid. Pero pabor lang mo kay daplin man sa kapa niya. Daghan kay ako ang nasudan ditong akong mga igsoon. Itong anak lang gawa. Ngana. Nindot kayo no. Ya nganong wala mo kang suro dito sa buang langga. Sus, mingaw lagi ko suro dito lagi sa among alagi langga nga. Suro yun gito ta kana. Kung kay mo biya sabot. Dire kay paminaw klarohon tra istoryaan niya sa istoryaan niya. Saan ka man din nga. Ako mang anak may ako ang istorya. O kita nananghid dito ko rin mo ganiha nga maminaw ko sa inyong istorya. Hindi naman kung mo mag-istorya mo na ako. Pa-istorya. Okay ra ka langga nga. Yun ano na imo na sumanding gusto nga. Okay ra na lang ga oy kaysa makasabaan ko nga di ta makastorya. Hindi ang nga sus. Hinam-hinam lagi ko langga nga. Magkagakusunta nimo. Ya, tama ni siya. Ya. Hindi lang mugunit kasi mong kamot langga. Hindi ka nang trabahoan ninyong duha. Sa gunit-gunit. Sama sa sumanding nga. Mahal kay na ko na imong anak unya. Aw, og mahal. Nya unsa may akong kon pwede sa sibog lang. Dire na niyo ka manding kay istorya sa mismong anak. Dili pwede mag-istorya nga na ako diri. Maminaw ko sa inyong istorya kay wa ko sali ka ng imong naong gyud. Sige, istorya. Saan day pagtuon mo ani kung naong day? Langga. Hindi si mama ni mo langga. Bungot sa ukok. Ay pangingana sa mandingon. Isa ngan gani ani mo ang mama langga. Mama wa ila na lang ga. Sus, mao di ay Sus, bagay sa maora na yung istorya pero tinang buto mati paniud to na. Unya ra. Aw sige may simay no mga blakaw na ka. Di pauli na dito. Taganiin mo ka, pauli dito. May istorya pa man ko niya. Mag-istorya pa gani okay ra man kad mo langga. Kung okay, kung dili ko kasabaan ni mama lang ga. Pwede nga may istorya mi og gutom ka di kaon lang dito gimuha kay mag-istorya sa mi langga. Ah, di na mahimo ay kinahanglan magdungan mis kung anak. Ikaw diin kang lapit lugar ha. Pauli dito sa inyo. Okay ra Maora langga. to imong istorya di ay. Di ba biya ka nga langga biya gini Ito nako. ilami imong istorya di ay. Mo may lami. Maora tong mga unsam tong istorya ha. Abi ni mo langga. Ug mao ni akong maugangan. Delikado. Nga naman. Kay Unsay delikado? Tarong nga ha. Lisod man. kay naglibog ko. Nga naman, tarong nga na istorya nimo ha. Lisod. Puro sa mamugwapa langga. Sus na miya og gini. Ayaw na lang ga. Mama na. Oh, ano ni siya langga.